Nakahanay na silang security plan ang Mandaue City Police Office karong Semana Santa. Si Mark Reggie Abella sa report. 210 ka mga pulis nga nagikan sa nagkalaing-laing police station ang ipakatap sa napo ka mga simbahang katoliko sa Dakbayan sa Mandaue. Dugang 250 ka mga force multiplier nga langkuban sa mga tanod o sa mga traffic enforcer ang muabag usab sa kapulisan. Mato ni Police Lieutenant Colonel Frank Rodolph Oriol, Deputy City Director for Operations, nga usa sa ilang hatagan og dakong pagtagad ang St. Joseph National Shrine nga mo'y labing dakong simbahan sa Dakbayan sa Mandaue. Shrine kay mao ni siya ang pinakadako nga simbahan diri sa Mandaue City, so expectedly mas daghan ang mga tao na tambong sa mga misa sa kagdaon paingon ng atos buntag. Midugang si Oriol nga sugod nila ipakatap ang kapulisan sa Miyerkules Santo hangtod na sa Domingo sa pagkabanhaw. Sa pagkakaron giandam na sa St. Joseph National Shrine ang simbahan alang sa Semana Santa. Hinuon aduna na ipipila ka mga parokyano nga miduaw sa simbahan aron mamalandong. Kauban ni Philip Patricio Grod Prado, Mark Reggie Abella. GMA Regional TV Live.